Nana guys ni kuning uli karong buntag. Buntag na sa dito sa Cebu City. Balbagaan na guys oh. Dako kay unod. Natay para grabe guys sa panilang punihang vlog ug mga guys ug maluto na ni kuan tinaghanang guys gahimo di ko guys hindi guys nga kuan buko nakapalit man ko buko sa mong silingan nga napasaka lubi suduhan is daka sigaran guys ha kay nana din sila irip dito sa Bohol magpatudlo ko na sila dito kuan ka ng sa pagbuhat og ice candy so kuan siya guys buko di ni buko salad kay wa man ni fruit salad nga apil na ho ga online class siya alas 6 diyang klase guys nabi iwan ako naka vlog so mo nagang nahimo gabi nga ice candy duha na sa iliras babaw na so 100 kapin na siya yan napay avocado gamay na apa nang ipahurotron a few moments later di matuha kay si mama na iubo si mama is mama dili Ayo, munay ayo niya Paul. is mama Munay ayo niya. Sa kato. hi mambitan ni Bisminda hi namis dagat kay naligo si Ate Cristel ligo si Ate Cristel no nya di mo to kasada ha morning guys wala man si mama ano guys kay di man ko makatabang guys magkudkud ta mig lubiron guys kay magbikon ta meron guys no hay sa pa si ate naligo si ate dito naligo si ate kama to sa ate ko to naligo si ate mag-practice si ate karon no hay sa ano mang sad man ikaw? Tuwa sa ati ikaw. Hi guys. Tasag kamat. Hi guys. Danti. Buutan ako karon guys kay kuan din ako moadto kalsada guys. Hindi na ko manguwag guys sa una ra ko manguwag guys kay tiguwang na ko tiguwang na manggod ko guys Alex Paul pa lang. nasa ate to ligo ate sabak ko din na siya ate oh dali ate ligo Sabi pa ni manager sa video. ate ligo oh magkuhan kong limonsito o ka ng labondi ubo mo ko siya guys pareho minduhag ubo tagayrong mo kuhan tadi mag-practice na tayo dili mo bandanti ha kuan siya kanang giaraha at pag mumughag asin ng kuan Luy kaya. ang luya na naman kakuluya sige ko kaya ang tapuhan na lang may aso na yung nagdaog dari kau dagan kayo basa ta naga daog guys yung ipang kuan ba mi pang asma kanang ngarati ang mga tatinlan ba nani dari aso saraduhan rin hanang may bintana guys kaya yung dari aso dito nga nga ni
Ano sa ito sa ringa? Umulan. Ko na sa nahimas-himas sa anak na. Grabe guys. Kuwang pa galini. Kuwang pa na anak. Ha? Kuwang pa? Bisi ka gabi na rin. Kuwan. Nana guys ni Kuling uli. Karong buntag. Nabuntag ka na sa dito sa Cebu City. Kuwan ay order ni nga Sara para sa pista. Masa ni hugasan kay Basta. So din sa kakawa. Maglapas sa kakawa dyan eh. Nakita ni mo pang banit sa balbagaan na guys oh. Dako kay nod. So natay para pang pista ni kuan Sara. Baga kayo siya kuan guys oh. Now guys sa kaplangana oh. Ito isa ka baldi di ah. Bitaw na rin nahugasan na daan. Sa guys kay hinang naman mabanggod din tanan. Tabangan naman kung banggodan ni guys madali ra ni. Hugasan na ito na guys kaya kung di tuwas ba inag banggod. Baga kayo siya. Okay na. So kuha na nila guys, order na ni sa ang amo para sa pista. So sana ko na sa guys dali. Hindi, pag ready na dai.
pausdanin daghan kayo guys Sarah. Tuwas tawag ning basa guys, basa payas guys baka tuwas kasi tuwas sa gula yung mga dagta. Grabe guys, usa ka sako ni siya guys na kan ka doon. Muni ka daghana guys, so hapit na mapuno niya tong langgana. Man kanang daghan jud gado ni saraha, nga usa jud ni siya ka kawa. Ani kuan guys, pangandam sa kuan ba pista dari, so manamay nag order so luto tag daghan ni. So, grabe guys sa kanila pud nihang vlog ug mga guys ug maluto na ni kuan pati daghanang kapajas, so usa na siya ka sako nga kapajas. So atang ila ninyo ug mga guys ug maluto na ni kay i-prepare pa man ni daan ni mangguron pa man ni sa kagabi pa ning bilanggo na ni. So tangilan po din ugma ni guys ug maluto na niyang atsara guys kay kuan daghan kaadyo ni haran ni sang giri di ba. Hinog na guys siya. Hangkal na guys. Guys, thank you for watching guys. At tangin ni ugma ug maluto na ni. Kay ugma pa ni sa halutuon gi prepare na ni sa daan. Salamat.